Ipasusi na ni Mayor Edgardo Labella nga nung wala magamit ang Mammovan nga nagkantidad og 15 million pesos nga nakuha sa syudad sa kanhi administrasyon. Sa yun ini na diskubihan ni Dr. Daisy Villa nga nahimong white elephant ang Mammovan ug ang dental van nga naatubangan sa City Health Office. Enero niining tuiga pa giblesingan ang Mammovan apan hangtod karon wa pa kini magamit. Kini tungod kay walay certification sa FDA ug wala usab marehistro sa LTO. Ang dental van tulo ka tuig na usab nga wala magamit. Na-expire ang rehistro busa dili pa magamit sa kabarangayan. Naghuwat og report ang mayor gikan sa City Health mahitungod niini. Giklaro sa mayor nga kadtong kanhi nagdumala sa City Health Office ang ipaubos sa pakisusi. For sure, it is not the fault of our incumbent city health officer and the person of Dr. Villa. But at least we should know the reasons why they were not being used for the benefit of the city, the residents, in spite of the fact that the city spends so much money for that.